good morning. This is Cordapia. So, today, diri mi gabi overnight ilan ni Brenda Mage. Diri sa Hinaguan Farm, Hasaan, Misamis Oriental. So, nice yapon diri guys, ang style kay suba day ang atong liguan. So, karon maligo ko sa suba. Sayo kaayo at 5 a.m. in the morning. Tanawa ko you guys. Let's go! Ubani ko ninyo, maligo kog suba. Maambak ko guys, maambak ko. So, ni Anami karon sa sapa, maligo namin ni Marisa. So, mauni siya ang farmhouse ni Brenda Mage. Ang atbang dayon ana iyang farmhouse, mauna siya kana akong i-zoom, mauna ang Golden Dream Pool, ang tapad pud ana is ang Laga Pool. This is located at Solana. Day, ambak day. Solana, Hasaan, Misamis Oriental. So, ambak dayon mi ni Marisa. Pag mata pa lang namo sa buntag sayo kay dinhi man lagi mi nag-overnight. Ambak dayon mi, lusbog dayon mi ni Marisa aning sapaan. Hinumdum gidayon ko sa among sapa pod kani adto didto sa among gipoy sa among farm nga dito man gid mi nang dagko sa among uma nga kanang Alai Creek nga lami kaayo ba, lami kayong tubig, fresh. And then salamat ta ni Brenda Mage no nga iya aning giatiman kani nga sapa aron sad ma-experience sa ato mga kabatanunan, mga kabataan karon nga generation mo experience sila sa kaanyag sa atong kinayahan. So salamat sa amo ang sponsor nga naa karon diha sa Hong Kong nga si Yangko Saga. Ato sad siyang i-subscribe and share ang iyaang YouTube channel Yangko Saga. Ang iyang content ana is ukulele tutorial kay patsyada man na siya tingog ug makamausad na siya mo guitar og labi na gyud sa ukulele nga guitar. So mo na tutorial ang yana. Ato na siyang i-subscribe Yangko Saga ug nakauna na mi ni Marisa nga mobalhin mi diri sa ubos kay ganin na taas sa taas man to dito mi sa ibabaw, and then anhi mi dinhi sa ubos kay amo sang experience dinhi nga mura pud ay siya swimming pool. So nagkasinabot gid bing Marisa, so ni anhi na pud mi diri. So kani siya diri nga portion kani dinhi nga area kanang medyo mura na gid siya pool kay wala na siya bato na arrange na mga bato na siya hagdanan, gibutangan na siya duyanan ni Brenda Mage, and then pwede na ta dinhi maka-ambak-ambak kanang bata din na anak na ni Marisa, and then mo lagi to alas 5 pa ni sa buntag, and then tsada gid kaayo basta nature. I am a very nature lover gid kay ko nga tao, so muna ganahan ko manginani, and then this is a preserve river ganan kay ko dinhi, and then this is a Hinaguan Farm by Brenda Mage. Ang tag-iya gid ani si Brenda Mage, hands-on kay siya dinhi no. Ang mga tao dinhi manlimpyo gid buntag, manlimpyo aning sapa, mga basura ani kanang clean kay siya kay ilag yung gina maintain gid nila, and then agid siya maintenance. And then na istorya gid namo si Miss Brenda no nga daghan pa gid kay siya i-develop ani kay kuan ba man sad soft opening pa man sad ni siya kay 2 weeks ago, imagine 2 weeks ago pa man sad sila nag-open, diba? So daghan pa kay siya ikuan ani, daghan pa siya mga plano gani pag mata namo mata pud siya sayo kay kanang nagkuan na pud siya, nagtan-aw na pud siya unsa iya ang kanang mahimo ana nga adlaw. So daghan kay siya, so ambak gwapo gid kay ni siya mo ni siya no. So this is the face of kanang Hinaguan Farm. So ang pinaka-highlights, ang pinaka-attraction gyud sa Hinaguan Farm ang sapa gyud nga. Good morning. Nabi pa vlog Miss Good Brand. morning. Cordapia ko Miss Brand. Cordapia. Cordapia the Explorer and Cordapia the Artistang Mini. Cordapia. Partner mini Boy Bolket sa una. Hello. Hello, Miss Brenda Miss Mage. Follow. Yes. Hindi mo ta. Thank you. Thank you. Nice kayang place. Ito yung farmhouse, oh. Nice yung farmhouse. May papaumangkon ni mo, oh, diba? Hello. Isa nga lang sa imong paumangkon. Gail? O, sige na, oh. Hi, Gail. Oh, diba? Tingnan mo sa picture daw. Oh, picture na na, oh, picture, oh. Ito, sige na, dahil. Ano na, picture. Ate Brent, like, ibigay kami biyayad. Bukid nun, pag Oh.